Higala ko og mga igsoon mayong nga buntag kaninyong tanan. Ano yan sab si Pastor Jenny Limbag magig-uban kaniyo sa tulumanon. Ang pulong sa Dios gituyo kini pagmugna sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanan ta masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Mayong buntag kanatong tanan kaninyong tanan. Labi na gyud sa atong chairman sa North Gospel Team, Pastor John Amor. Uban usab siya kapikas kinabuhing usab silang bungas pagminalay. Og sa mga Kristohanon nga gihandol ni Pastor John Amor Des Phillips, Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan. Pastor John, no? Salamat sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo niini nga ka buntagon. Good morning sa tanan nga mga nagapamati karon. So dalay gyud ang Ginoo. So good morning usab sa atong mga kaigsuonan ug kaigalaan na mati diha sa sangkanan. Tanan na mati diha sa sangkanan. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa sangkanan Fundamental Baptist Church. Uban sa inyo alagad si Ginoo diha madasigon malipayan kay uban kaninyo Pastor Nuy Pinalas, Ma'am Nining, og umsab silang bungas pag minalay. Good morning kaninyong tanan. Uban akila pa minalay nga si Jumjom og si Daphne. Good morning kaninyong tanan. Higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So dalay gyud ang Ginoo. Good morning sa mga Carbeliedos family na Toto Carbeliedo, Mads TC Carbeliedo. Good morning kaniyong tanan. Og tanan nga mga Nadia Baas family, mga Kristohanon, good morning. Good morning usab sa taga Kalugmanan, tanan na matis Kalugmanan. Good morning kaniyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diya sa Kalugmanan Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Uban sa alagad si Ginoo diya, Pastor Silsu Salit. Uban sa siyang kapikas kinabuhi. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kaigsunan kaigalaan na mati diha sa Kilabong. Tanan na mati diha sa Kilabong. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Kilabong Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad si Ginoo diha, Pastor Solda. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa taga Villa. Tanan na mati sa Villa. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Villa Fundamental Baptist Church. Good morning kayo tanan. Uban sa alagad si Ginoo diha madasigon malipayan kay uban kaninyo Pastor Luloy Lahayon. Good morning kayo tanan. Nigala og mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Dalay gyud ang Ginoo niini nga ka buntagon higala og mga igsoon sa kahanginan nga naga pamati karon. So dalay gyud ang Ginoo ini nga ka buntagon. So salamat sa Ginoo kang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin kanatong tanan higala og mga igsoon. So salamat sa Ginoo. Ginoo gyud padayon nga magpanalangin kanatong tanan higala og mga igsoon. So good morning diya sa gitawag siya uga labi na gid sa mga Sitoys family. Good morning kaninyong tanan higala og mga igsoon. So salamat gid sa Ginoo. Ang Ginoo gyud padayon mo panalangin kanatong tanan. Okay? Good morning usab diya sa Puntyan, tanan matis Puntyan. Good morning kaninyong tanan. Labi sa Kristohanon des Puntyan Fundamental Baptist Church. Good morning usab diya sa okasyon nga nagapamati. Good morning tanan nga taga okasyon. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa okasyon Fundamental Baptist Church. Good morning usab sa taga-Likuan. Tanan mati sa Likuan. Good morning kaniyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Likuan Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Higala og mga igsoon sa kanginan na mati karon. Good morning diha sa atong seminary kang Sir Dr. Reverend Pastor Vicar. No? Good morning kaniyong tanan diha. Salamat sa Ginoo. Dalay gyud ang Ginoo. Higala ko migsoon tanan nga nagapamati niini nga atong programa Ang Pulong sa Dios. Good morning kaninyong tanan.
Okay, good morning sa Iran Store. Diha sa Taguluan. Good morning kayo tanan. Good morning usab sa Living Hope Fundamental Baptist Church dinhi sa Pisits to. Living Hope Family. Good morning kayo tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo. Good morning kayo tanan, no? O Living Hope Fundamental Baptist Mission Work dito sa ngang panimawon dito sa Paulas Hotel sa Taguluan. Good morning kaniyong tanan. Ito na mong gyud mamo maisa-isa, no? Good morning usab kang Sister Maris diha sa Kuwait. O mayong tunga-tungang gabi diha sa Kuwait. Dayon o ingon mo sa maayong buntag sa kadlawon dinhi sa ato sa nasod sa Pilipinas, Sister Maris. Good morning kang Ma'am Ilin. Ingon niya, good morning Pastor Limbag. Siya nadalas tibok pwersa sa Living Hope Fundamental Baptist Mission Work sa Paulas Hotel. Living Hope Fundamental Baptist Family sa PCH2. Good morning sa mga Balilis family. Brother Roger Balilis, Sister Inday, good morning kanyang tanan. Good morning sa kagawad Pingol, kagawad Namok. O gingumusab siyang magginikanan, Tatay Tino Namok, Nanay Saling Namok. Good morning kanyang tanan, no? Uban kang Sister Marisa. Uban usab siyang kapikas ka na buhay Brad Pundoy nga to sa gawas nason. Good morning usab sa ilananay Karing Digdigan. Good morning kanyang tanan diyan, Nay. Oga, kumusta ka diha sa nasod sa bato nga nasod, Korea man yata, no? So good morning. So salamat sa Ginoo nay, no? Dalaygon gyud ang Ginoo, ganti na sa Ginoo sa imuha. Oga sa imong pagkamatinuanon sa pagpangalagad. Good morning usab sa atong mga kaigsuon nagkaigalaan na mati ang mga kabataan, Sister Joy, uban ka Brad Julius, Sister Julie, nilang bungas pagminalay. Ingom sab kang Ma'am Gina, ingom sab sa kang Brad Archie, ug ingom sab kang EJ ug kang Aliyang ilang bungas pagminalay. Good morning usab kang Sister Grace, uban usab kang Brad Jerry, ug ingom sab sa ilang bungas pagminalay nga si Maymay si Kian. Good morning usab kang Sister Juan, uban kang Brad Juni, uban sa silang bungas pagminalay. Pray good morning kanyo tanan. Mans. Good morning usab kang Sister May, good morning. Good morning sa mga Kabangs family. Good morning kanyang tanan. Salamat sa Ginoo dalaygon gyud ang Ginoo. Good morning usab sa mga Useros family. Good morning kanyang tanan, no? Kang Sister Minerva Galensuga. Good morning kanyang tanan dia, Sister Minerva, no? Galensuga. Og yung usab kang Ma'am Denden ka ang anak ni Ma'am Sister Galensuga, no? Sister Minerva, good morning. Uban sab ka sa kapikas kinabuhi ni Ma'am Denden Galensugas dalaga pa nakuha na ni Brad Luid. Good morning Brad Luid. So Ma'am Denden. Salamat sa Ginoo dalaygon gyud ang Ginoo ug ang Ginoo gyud padayon magpanalangin kan natong tanan. So igala og mga igsoon, happy birthday to belated happy birthday kang Brad Ju Paniki. Good morning ug happy birthday. So salamat sa Ginoo kang Ginoo gyud padayon magpanalangin. Good morning dito kang Pastor Bart unahon o kang kagawad RG. Good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo. So ingon ni Ma'am Ellen watching here in Living Hope Visits to San Miguel, Manolo, Portage Bukidnon. Salamat Ma'am Ellen, ug dalaygon gyud ang Ginoo. Good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon. Good morning dito kang Sir Ryan Aurinan yata. Ginibay na nalimot na technician, sir. So salamat sa Ginoo dalaygon gyud kabisan sa Miss or comment siya. Salamat sa Ginoo dalaygon gyud Ginoo. No, once again, good morning kay Sister Marisa. Salamat Sister Maris. Nana siya, no? Andito daw alas 12 sa tunga-tungang gabi, alas 12:05, no? Salamat Sister Maris ug mayong tunga-tungang gabi diha sa nasod sa Kuwait unya maayong kaadlawon o buntag sa kadlawon dinhi sa
atong nasod sa Pilipinas. Good morning ka Pastor Solomon Sungkit. Good morning Pastor Limbag. Good morning classmate. Salamat sa Ginoo. Pastor, good morning kanimo diha Pastor Sungkit. Dalay gyud Ginoo. Lipay ko nga nakakaron. So igala og mga igsoon ini nga ka buntagon. Higala og mga igsoon. Pamalandong kita sa pulong sa Dios ug ato sa pahibalo nga ngatong annual conference dito pagaymuha sa Lingion. Pitsa 5 o pitsa 6 sa bulan sa January. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Salamat sa nindot kay star. Salamat kay Sister Mares, no? So, higala og mga igsoon, niini nga sayo nga ka buntagon, salamat ito sa mga laymen, no, nga nagamugna sa mission work dinhi sa gitawag sa Living of Fundamental Baptist dinhi sa San Miguel. Salamat gid kaayo ninyo. Og dako kining kalipay tungod kay dako gyud og kadaugan tungod kay mi padala na pod ang dawag siya og mission work din sa Living Hope padulong sa Taguluan, no? Kung muna nga nanatay panimbahon sa Taguluan, Misamis Oriental. So salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo ini nga ka buntagon. Higala kumigson, please open your Bible in the book of Romans chapter 12 verse 1 up to 2. Kana lang atong pagbasahon para dili taas. Ingon sa pulong sa Dios, Roma kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 2. Busa mga igsoon, tungod sa dakong kaluoy sa Dios, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong lawas nga buhi, balaan og makapahimungod sa Dios nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Ayaw kamo pauyon ning kalibutan na karon, kundi ipabag-o hinuon sa Ginoo ang inyong unahuna og sa labutan. Aron masayran ninyo unsa ang hingpit nga makapahimungod sa Dios nga mao ang iyang kabubuton. So ang Ginoo magpanalangin siyang pulong, mag-pray sa ta. Dalay ko ng labing kamhanan na mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo Ginoo sa kagayunan, nga diin sa makausapa, magkapamalandong nusab kami sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos ng ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Palihog yata ang pinasahi nga kaalam, kabatid sa pagpatbat sa imong pulong. Araw yung pulong mga itagluna, sa kaniukan, sa matagusan namo kasing-kasing. Pinagi sa imong pulong, ginamit imong ubos ng ulipon, kaming tanan magmadasigon magmalipayon sa pagpangalagad ni kanang Ginoo. Ginoo tagay kaalam palihog kining ubos na imong hulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Araw ng imong pulong nga amo madunggan karon, dili mi mong sayang mobalag sa imong pasyensya. Kaming tanan nga nagapamati tagay sad kami kaalam aron masabtan na sa imong pulong. Magtulot kina kanamo nga makaon kami minom bisan unsa ang buhaton-buhaton namo nga malipay ikaw sa among kinabuhi. Kudaw galing adunay nagapamati karon nagantos problema suliran sa kinabuhi. Ikaw hiccups and kumahanan kamot sa silang lawas sa diversihan. Ayuha palihog pinagis mo gamit sa tabang. Og bisan og ikaw sa mga tangtang sa mga problema. Kay mo pumulong mo lang sa imong trono nga matangtang ang mga problema, maayo ang mga balatian, diha maayo ingon nanay ikaw kagamhanan, ingon na usab ang among pagtuo diha kanimo Ginoo. Ginatugyan namong tanan diha kanimo Ginoo piniglamang sa Kristo nga amo manuluwas. Amen. Higala og mga igsoon, no? Salamat kaayo sa lami kayo nga star gikan ka Sister Mares o kang Ma'am Ellen o nindot kay nga lips. Okay, so gikan ini ang mag-comments dito nata mo basa sa last gamay lang nga minuto nga to igahin sunod, no? So once again tanan nga naa sa Facebook karon, good morning kinyo tanan, labi na gyud kang Ma'am Ellen kang Sister Mares, no? Ang uban wala pa man nag-comment, so wala pa nako magakakita, no? Pero salamat gid kaayo kay nga naman tungod kay naa mo nga akong kauban sa pagdaig paghimaya
sa Ginoo. So dalaygon gyud ang Ginoo ni ini nga ka buntagon. O kang Pastor Solomon ditood, no? Sungkit. So salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo ni ini nga ka buntagon higala og mga igsoon, no? O ga Ginoo gyud padayon og panalangin kanatong tanan. Okay? So muna, kutob sa makasulod karon na ilang mo kayo boss, no? Ato nga basahon ang inyong comments unya. Gamay na lang din kayo o greetings. Kung di naman makaya pagbasa ang inyong comments, ato na lang din yung i-greetings, no? Nakasapon pa Brother Dingkoy Unahon. Mayong buntag pastor, salamat yun kayo Brother Dingkoy. Lipay kay ko Brother Dingkoy, no? Naaka. Uban sa mong pamilya circle, good morning kaninyong tanan. Sigala og mga igsoon, ingon sa atong ginabasa. Busa mga igsoon, tungod sa dakong kaluoy sa Dios. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong lawas nga buhi, balaan og magkapahimot sa Dios nga mao inyong espirituhanong pagsimba. Ayaw kamo pauyon ing kalibutan na karon, kundi ipabag-o hinuon sa Ginoo inyong unahuna ug sa labutan, aron masayran niyoon sa ang hingpit nga magkapahimot sa Dios nga mao ang iyang kabubuton. So nga atong title karon ato nang giuluhan kay ato ninadunggan na tumiyagi improve our Christian life or live up our Christianity. Maghiskot deta Christianity mga tao nga nakaangkon sa dakong kaluoy sa Dios. Ngayon sa pulong Ginoo tungod sa dakong kaluoy sa Dios busa ang mga igsuon asa na igsuon diha sa Ginoo. Kay kutob sa mituo, misalig sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross, nahimong anak sa Dios. Og tungod kay nahimong mga anak sa Dios, higala og mga igsoon, that is Christian. The word Christian is Christ within the heart. And there is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven higala og mga igsoon, no? Sayon ko na ang nag-comments karon, wala naman masapon ka ganina. Ato ra kuanon unya ha, i-greetings ta mo unya. Gahinta og gamay nga panahon. Daton dayon na to og ending. So higala og migsoon, pero salamat nga namo. Higala og migsoon. That is Christian. The word Christian is Christ within the heart. And there is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven. Busag igna ni Apostol Pablo, mga igsuon na di sa Ginoo. Kay human nga mituo sa gibuhat ni Kristo Jesus, misalig niini. Unya midawat kay buot niyang enjoy, igala ko migsoon. Siya ang nahimong anak sa Dios, ug siya ang tinuod nga Kristohanon. Kung tinuod nga misalig. Unya doon na lang manifestation. Huwag tayong malilito. Ginagamit nato ang pagdawat. Na? Kayo sa saya, gabumpa-bumpahan kita, pero sige lang. Ginagamit nato ang pagdawat. Kay kung mutuo ka, misalig ka ni ini, mudawat ka kyun. Kay kung nituo ka, unya, misalig ka sa gibuhat ni Kristo Jesus, jadi ka mudawat, ikaw ang nagtuo nga di magpatuo. That is demonic faith. Higala og mga igsoon. Huwag tayong malilito dyan. Usay maginaway tungod anak. Maumagaling midawat kay mituo. Higala og mga igsoon. No? So dili puluwaton sa mga Kristohanon ang makikaway bahin sa pulong sa Dios. So higala og mga igsoon, ang mituo, misalig sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross, unya midawat niya ni kay buot niyang i-enjoy ang kaluwasan, siya ang Kristohanon. Ug ang manifestation niya na, kay naa naman siya, kay Kristohanon naman siya, higala kumigsoon, muna gitawag na siya Christianity. Ug ang manifestation niya na is according
to Corinthians. 1 Corinthians chapter 5, verse, higala kumigson, 17. Sila nga na kang Kristo Jesus bago ng pinuhat. Andaan pagkatao ga pangawala na. Ug ang bagong pagkatao ga singabot na. Di ba? Sumo ka na igala og mga igsoon. There are many Christians today gapuses nga siya Kristohanon. Pero wala na bag-o ang iyang kinabuhi. That is possessing Christian. Gapuses lang siya nga Kristohanon pero dili tinuod nga Kristohanon. Kaya ang manifestation sa tinuod nga Kristohanon gibag-o sa Dios. Nga sila nga naanak ang Kristo Jesus bago nang pinuhat. Andaan pagkatao ga pangawala na. Ug ang bagong pagkatao ga singabot na. Ug mauning mga igsuon diha sa Ginoo. Tinuod nga igsuon, tutuong tutuo na kapatid sa ating kapatid natin sa ating Panginoon. So, improve our Christian life. Kung tinuod na kang Kristohanon. Ngayon sa pulong sa Dios, ayaw ka mo pauyon ng kalibutan na karon. Kung dili pabago hinoon sa Ginoo inyong nanguna og sa labutan, aron masayran ninyo unsa ang hingpit nga makapahimuot sa Dios. Ha? Mao kanay gala ko migsuon. Tanan nga nasa FB Live kay daghan naman palihog ko og comments aron dili na tumalimtan atong i-greetings unya sa last. Sumo ka na higala og mga igsoon, gawas lang atong nahimo na natong nag-greetings na nato, no? Sumo sa higala og mga igsoon, isilsilta sa nauna nato og kasing-kasing nga diin kung tinuod kang Kristohanon, Christ within the heart, o ginabag-o sa Dios ang naa kang Kristo. Nga ang daan pagkatao ga pangawala na ug ang bag-ong pagkatao ga singbot na. So kung niyon ka nga Kristohanon ka unya walay kabughuan sa imong kinabuhi, daw siya not kumpiyansa. Kay balik sa Ginoo siguro gyud ka nga mabilin. Igalaw migso. Improve our life, our Christian life, or level up our Christianity. So igalaw ko migsoon, nga dili magpauyon ng kalibutana. Kung ikaw Kristohanon, kailangan na ka sa gitawag siya guideline. Ang ato nang gitan-aw atong miyagi. Guideline of our service. Kailangan bagit pastor? Yes. Di na, basta lang makasimba? No. Basta lang kay nabuhay nga malipay ang Ginoo? No. Dili, wala na sa guideline. Kung wala ka sa guideline, una gyud sa pagkinabuhi ingon nga Christian life. Unay gana kumigsoon. Ang kunadaan ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Kung wala pa kay kasiguruhan langit paingon, siguro gyud nga dili ka Kristohanon. Nagdala lang ka sa generic name nga once dili Muslim Christian. Kay the word Christian, balikon ako, Christ within the heart. And there is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven. Higala og mga isa. Sadya nga mituo ka sa kamatayon ni Kristo Jesus. Kay mao na ang dakong mensahe sa kaluwasan. Nga ikaw gipakamatyan sa Dios. Ug ako. Sadya nga mituo ka kay nadunggan mo ang maayong balita, ang kamatuoran kay mahimong moabot lang ang pagtuo kung naakay ka madunggan. Nga mensahe sa kaluwasan. Higala kamigsoon, ikaw gisilihan sa Espiritu Santo pagtimilan ikaw iya na sa Dios. Og natural ang tinuod nga nagtuo ni dawat sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Mao kana igala kamigsoon og the word mo ng Christian. Kailangan na nasa guideline. Nga dili magkinabuhi nining kalibutan na. Nga uyon sa kalibutan. Gitawag sa world system. Sigala og migsoon, kung tanawon gid nato, kailangan ba gyud ang guideline, pastor? To improve our Christianity? Yes. Kailangan ba gyud, pastor, sa pag-worship sa Ginoo ang guideline? Yes. Sama man, kasi kayon ko na, sama man sa gitawag siya uga, mag-eskwela ka, kailangan nakatunong ka sa guideline.
Kay bisan unsaon nimong paninguha sa pag-eskwela kung wala ka nakatunong sa guideline, dili gikaribunan diha. Bisan kung sa panimo ka bright. Ang unang-una guideline is kailangan ma-enroll ka bilang taga school. Igala og may son. Bot pasabot bilang estudyante. Mga igsoon. Kaysa diha nga ma-enroll ka, tanan nimong mga paghago nga grabe mong pagtuon, igala og may igsoon, dili na magkawan. Sama man usab diha sa Ginoo, kailangan natunong ka nga sa guideline. Nga kinahanglan nga naglista na ang imong ngalan sa libros kinabuhi. Kay kung wala ka gilista sa libros kinabuhi, kay wala ka makaangko niini igala og maigsoon, kay wala ka mutuon niini, wala ka mudawat niini, impierno ra gyapon ka paingon og sayang ang imong mga paghago. Sumuna igala og maigsoon. Naabagyo diya sa Biblia, Pastor, nimbag nga kanang naghago unya sayang? Yes! According to Matthew chapter 7 verse 21 up to 23, nga ato na iparapres, nga nag-ingon si Jesus Christ, daghan nagtawag ka na kung Ginoo, pero dili makasulod sa langit. Nga naman, wala relasyon din sa Ginoo, wala sa gitawag siya, wala sa nakatunong sa guideline. Mo na igalang kumigsoon. Kumbaga sa eskwela, wala ma-enroll. Kung diya sa langit, ang pagbuhat para sa langit, wala ma-enroll nga taga-langit. Ma-enroll lang ang tao nga taga-langit kung na lista na ang iyang ngalan sa libros kinabuhi. Kano sabi ni Pastor, sa diha nga mituo ka, misalig sa gibuhat ni Kristo Jesus, o buot ni mong i-enjoy, imo kining gidawat. Kay package deal ni siya. Wala i-reject ni ini. So ang nita mo, ikala kumigsoon, nasakop ka sa pamilya sa Diyos, na lista ka sa libros kinabuhi, ikaw ang naa sa guideline. Ikaw ang tinuod nga Kristohanon. Ug ako. Busa, number 1 is the guideline of our service to God. Munang kinanglan, pinaka-importante. So munang ngayon ako, approve, letter E, approve, and to God, ang atong service. Kung kita connected na diha sa Ginoo, o matag-adlaw nga tanan, nakakinabuhi, nga malipay ang Dios sa iyang kinabuhi, connected na diha sa Ginoo, approve na diha sa Ginoo, nga naman tungod kay na sa relasyon diha sa Ginoo bilang anak ng Panginoon. O God, dili lang kay God's approval o God's approve, di aprobahan sa Dios, God acceptance, madawat sa Dios. Dayon, nakasunod sa God agreement o God's agree. Mo agree gyud ang Ginoo. Kay connected naman diha sa Ginoo. Unya nagakinabuhi pagyud nga matag karon unya mukaon minom bisan unsa buhaton nga malipay ang Dios sa iyang kinabuhi. Ngayon pas pulos Ginoo dili magpauyon ni kalibutana. Uli pabago noon sa Ginoo inyong unang salabutan aron masayran ninyo unsa ang hingpit nga makapahimot sa Dios nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Kay nga ng espirituhanong pagsimba man, mauna na ang gipangita sa Dios. Kay ang Dios espiritu, o kinahanglan magsimba kaniya sa espiritu sa kamatuoran. Dili kay simba tungod kay nay gwardiya. No. Sumala sa pulong sa Dios ang takna taliabot o karon mauna. Tigno tao sa mingon, ay kami may una, aka mo lagi una. Pero ang ingon sa pulong sa Dios nga tinuod magsimba ang takna taliabot o karon mauna nga ang tinuod nga magsisimba mosimba samahan sa espiritu ug sa kamatuoran. Kaya ang Dios espiritu o kinahanglan nga magsimba kaniya, magasimba kaniya sa espiritu ug kamatuoran, kay mo ning gusto sa Ginoo nga managsimba kaniya. Asa mabasa ang pulong sa Ginoo nalatid ug napatik sa balaan kasulatan, makita natong mabasa ang pruiba ug ebidensya. Juan kapitulo 4 versikulo 23 ug 24. Mo na gipangita sa Dios. So kailangan na aka sa guideline sa pagsimba sa Ginoo. Laay magud pastor kun walay makita. Mao ba?
higala kumigsoon imo na. Pero kung ikaw connected na diha sa Ginoo, sultihan ko ikaw, di kalaayan kundi ang kalipay nga gabaha sa imong kalag tungod kay iya na ka sa Ginoo, mao nang maghatod kanimo nga mosimba ka sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay ang Dios espiritu ug kinahanglan nga magsimba kaniya. Magasimba sa espiritu ug kamatuoran kay mao kini ang gipangita sa amahan nga magsimba kaniya. Balik ko nako. The word of God is taken from the book of John chapter 4 verse 23 and 24. Mao kana igala og mga igsoon, no? Tanan nga nasa live para dili mawala. Paliw comment si atong i greetings unya sa last. So mao kana igala og mga igsoon. So kinahanglan gyud ang guideline, pastor, yes. Dili ka pataka lang ka bisa kung saan ang paningkamot wala gyud. Kay balik ko nako, Mateo 7:21 hanggang 23, nagbuhat sila daghan nga mga milagro, nagpagula sa daghan mga yawa. Ako lang giparapres ha. Ano nagpanambal tungod sa ngalan sa Dios. Na nagpropesya abot pasabot na nagsangyaw sa pulong sa Dios. Pero ingon sa pulong sa Dios. Sa 23, pahawa ka mo mututan, wala ka mo ikaila. Yan naman, wala sa guideline. Wala maili sa Dios nga iyang anak. Ang ngalan ilan na sa Ginoo na hilaw na hibaw-an magani sa Ginoo ning nangatagak sa akong buhok. Ug ang nabilin. Samot na diha sa Ginoo. Kung ang mailan sa Dios nga iyang anak, kadto ra gyung mituo misalig sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Nga gidupan niya nga atong mga sala. Sa diha nga mituo ka, misalig kanini, midawat kanini, buot ni mo enjoy. Ingon sa wanududo, sige, himo kang anak sa Dios. Otro na ko, wag tayong malilito dyan. Dili na kinahanglan awayan. Gigamit na to ang pagdawat tungod kay tinuod tang nagtuo. O ang tinuod nga nagtuo mo dawat, gid na igala og mga igsoon. Kung di ka mo dawat, ikaw ra ang nagtuo nga di magpatuo. Gihatag ang kaluwasan nga ni kanato. Sumong ka na igala og mga igsoon, kailangan nata sa guideline. Nga naman ang pastor nga namin dawat, mao na ang pikas-aping sa pagtuo. Kaya tinuod nga nituo, mudawat kina. Kay kadaghan din sa kalibutan nga nituo. Pero pangutanag, siguro ba langit paingon? Wala kasiguruhan. Kay igo ra nagpatuo og dili magpatuo. Dili mo salig sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios dito sa cross. Salamat sa Ginoo dahil gid ang Ginoo niini nga ka buntagon. So mo na igala og may son. So mo pa Sister Mares? Lagi no? Mo na nga naay mga tao nga mag-ulang para sa tao. Pero wala mag-uol para sa Ginoo. Sumunay igala kung may igsoon. Ngunit Sister Mares nga daghan nagbangutan dito sa nasod sa Kuwait. No? Kaya namatay daw ang king sa Kuwait. Pero igala kung may igsoon, ang dapat ka magbangutan kung wala kay kasiguruhan langit paingon. Salamat Sister Mares sa info. Dapat ka. Otro na ko, dapat ka nga magbangutan kung wala kay kasiguruhan langit paingon. Kay wala matangtang ang sala nga imong nasunod ka nga danog iba. Apan sa diha nga mituo ka, midawat ka sa gugma sa Dios, kay imo kining gisaligan, gitangtang na sa Ginoo ang imong pagkamagasalang mo'y hinungdan nga ikaw mabanlod sa linaw nga kalayo. Sa wala pa ka diha sa Ginoo, igala kumigsoon, tungod kay ikaw niya sa kalibutan, naglatagaw nga walay kasiguruhan. Nahupsan sa paglaom, nawadaan sa paglaom. Apan kung imong makaplagan si Kristo Jesus, nga siya nagdupan dito sa krus tungod sa labing gugman niya nga ni kanato. Papason sa Dios ang imong mga sala. Walaon sa Dios, kalimtan sa Dios, o pasayloon pa ang mga sala. Nga nasunod nato kagadan iba, higala kumigsoon, nga mo hinungdan,
nga ang tao pabandod sa linaw ang kalayo. Ug sa diha nga mituo ka, kay nakaplaganan nimo ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Pasayloon sa Ginoo imong sala o kalimtan tanan. Pasayloon sa Ginoo ang tanan natong mga kalapasan nga mo hinungdan nga ang tao pabandod sa linaw ang kalayo. Mo nang dakong gugma sa Dios. Nga sa napagkas kalibutan, wala pa kay kasiguruhan. Moingon ka, makaingon ka sa kanta ba? Kasubo sa kinabuhi ko, nga nawad-an sa paglaom ni ining kalag. Nawad-an sa paglaom, kaya may kasiguruhan langit pa yun. Way tumong ang panaw ko ning kalibutan ta. Wala gitumong. Pero sa diha nga nakaplagan mo sa Kristo Jesus, nanay tumong. Ingon si kanta, apan sa Jesus akong natagbuan. Kaya natagbuan na niya na. Gipasaylo gikalimtan ang tanan kong sala. Ugang silot ko gikuha usap. Wow. Kaya mo namang natabuan sa Kristo Jesus. Imo namang nakita nga siya nagpadayag sa labiyang gugma nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagdupal ito sa cross. Kanos alang ang gipasaylo gikalimtan imong sala. Ingon sa kanta, sa dihang gidawat ko ang gibuhat niya dito sa ibabaw sa krus. Huwag kang malilito dyan, ha? Kasi magkikaaway na pud ka. Mo nang pikas aping sa pagtuo. Ang tinuod nga nagtuo ug nagsalik. Napakitsdil diha ang pagdawat, higala ug mga igsuon sa kanginan na mati karon. Mao na, kay buot mong i-enjoy ang imong pag-acknowledge. Mao na ang pag-enjoy mo sa kaluwasan. Busa higala ug mga igsuon. No? Ingon na ni Sister Maris, kining namatay, siguro ba ni langit pa ingon? Nga lahi man niyan Diyos. Pero higalap migson, kung ikaw usa sa mituo sa gipasundayag sa labing gugma sa Dios ngani kanato, mamatay ka ug ako nga may kasiguruhan. Higala og migson, kay ikaw ang real Christian. The real Christian is Christ within the heart. And there is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven. Mao ginaigalag migson, kinahanglan nga imong saligan ang pagpasundayag sa Dios nga labing gugma nga ni kanato. Nga bisan luyo sa itong pagkamasalepon, luyo sa itong pagkamakasala, si Kristo nagpagkamatay alang kanato. Kaya mo ng unang guideline nga marehistro ka sa libro sa kinabuhi. Marehistro ka nga tagalangit. Kaya ang wala marehistro nga tagalangit, isalibay sa linaw nga kalayo according to Revelation. Si bisan kinsa nga dili makaplagan sa libro sa kinabuhi ang iyang ngalan, itampog sa linaw nga kalayo nga mo'y kadawang kamatayon. Maunang makasunod sa guideline ang nalista sa libro sa kinabuhi. Kay mituo sa kinabuhing walay katapusan nga gitanyag sa Dios dito sa bungtod sa Kalbaryo. Ingon sa Heart of the Bible, kay tungod sa gugma sa Dios, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang mutuo kaniya dili malaglag kun dili makaangkon hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Nituo na ba ka sa labing gugma sa Dios nga kanato? Kay kung nakaangkon ka sa kinabuhing walay katapusan, ilista ka sa libro sa kinabuhing walay katapusan, kay nakaangkon man ka. Take note ang atong gingon kaganina, sumala sa pulong sa Dios nga ang wala malista itambog sa linaw ng kalayo nga mo'y kaduhang kamatayon. So kung wala ka malista, kay wala ka mutuo sa takong gugma sa Dios, wala ka musalig nini og buot ni enjoy wan nimo dawatan ni. Aw, kay di ini mo madawat ang pikas aping sa pagtuo.
Ikaw na bahala na. Igala og maigsoon. Basta kinahanglan nga kung mutuo ka, musalig ka sa gibuhat ni Kristo Jesus, imo gining dawaton kay mo na ang pag-acknowledge sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Kay kung di mo dawaton, that is rejection of our salvation. Busa kinahanglan sa pag-improve ta, sa pag-level up ta sa atong Christian life. Dili tungod kay di na ta mo dawat na level up na ka. No. Kay gireject mo ang isa niya na. Wala ba makita sa Biblia nga ang pagdawat sayo. Wala tayo problema ang pagtuo magaluwas. Tinuod yun na. Pero ang tinuod nga nagtuo, mudawat na sa gibuhat ng Kristo Jesus dito sa cross. Kay mauna ang gahom sa kaluwasan. Naka sa guideline of our service. Kinanglan dit pastor, yes. Balik ko na ko, si Adan o si Iba nanganak og duwa ka mga tao nga gi-mention sa balaan kasulatan. Nga naghalad. Kanila nga to isgutan, dagan may mga bata. Ang isa gidawat sa Dios kay naaman sa guideline sa service diha sa Ginoo. Pero ang isa wala gi grabe nga mga pagpaningkamot atoy, mga abot biya sa yuta. Pero nganong wala gidawat, wala sa guideline. Muna kung wala ka mahili sa Dios nga iyang anak. Wala ka mahili sa Dios nga iya kawang ang imong pagpanawag sa iya. Ngayon sa pulos Ginoo, daghan nagtawag ka nako Ginoo pandili makasulod sa gingharian sa langit. Kaya wala nakatunong sa guideline. Nga pagtuman sa kabubuton sa mantos langit. Unsa ni kabubuton pastor mga may buhat? Yes, ang may buhat kabubuton sa Ginoo pero gimension sa balang kasulatan, ang kabubuton sa man mo kini nga ang tanan mo ila. Mo acknowledge ba mo dawat. Nga iyang gipadala kanak nga tanan mo ila nga ako iyang gipadala. Makaangkon sa kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko sila sa maabot nga mga adlaw. Juan kapitulo 6 bersikulo 40. Ang tanan ko mo ila mo nang nituo sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Misalig nini o kay misalig man nini mo nang midawat nini. Mao na ang nakasunod sa kabubuton sa Dios. Mao na makasunod sa kingdom ng kaya nga naman sa pag-ila mo, sa pagtuo mo, sa pagsalig mo sa gibuhat ni Kristo Jesus sa cross, package din niya, way mabulag nini. Ang metabo igala og mingsoon, masakop ka sa pamilya sa Dios. Ikaw ang tinuod nga anak sa Dios ug makaingon ka, God is my Father, Jesus is my Savior, my blessed Holy Spirit is my guide. I'm new creation, the devil's no relation. Sama ba nga God the Son, God the Holy Spirit, God the Father, dili siya pwede ibulag. I'm in the blessed family of God na nakasulod sa pamilya sa Dios. Kutob sa mituo, midawat sa gugma sa Dios. Nakita gid nato nga naay kabaguhuan silang kinabuhi. Wala pa ko'y nakita nga igo rang nituo nga nabag-o ang kinabuhi. Pero ang mituo, misalig sa gibuhat ni Kristo Jesus, midawat nini kabut ni enjoy. Usa ko nga naka-enjoy nini. Nga naman, gibag-o sa Dios ang akong kinabuhi. I'm sure langit paingon. Busa igala og mga igsoon, I'm sure nga langit ko paingon. Kaya nakita nako ang kabaguhan sa akong kinabuhi. Umauna nga ang tao nga na kag Kristo Jesus bago nang binuhat, andaan pagkatao ka pangawala na ug ang bag-ong pagkatao ka singabot na. Salamat sa nanglupad nga mga heart ug mga like. Dalay gyud ang Ginoo niya na. Subo sa higala og mga igsoon, sultihan ko kamo. Nga diin, higala og mga igsoon, nakasunod ka sa guideline kung ikaw mituo, misalig sa gibuhat ni Kristo Jesus sa cross, unya kay buot mo enjoy, midawat ka nini, sakop na ka sa pamilya sa Dios, o sa diya nga mga lagad ka, approve ang sugat. God's approve, ana, kaya kasunod ka sa guideline, God's acceptance, dawaton sa Dios, God agree. Kaya naka sa God agreement. Agree ang Dios. Yes. Busa igalang migsoon sa pag-improve ta sa atong Christian life.
o sa pag-level up sa atong Christianity. Magakinabuhi ta nga malipay ang Dios sa atong kinabuhi matag karon. Unya kay dili lang kay magkinabuhi kita nga balaan sa panahon sa Domingo. Unya sa panahon, unya sa Lunes padulong sa Sabado, wala ta nagkinabuhi nga iya sa Ginoo. Ingon na Dios diha sa Peter, pagbalaan na kamo kay ako balaan man. Nga mukaon ta minom bisan unsa atong buhaton nato nga malipay ang Dios. That is worship. Kada adlaw mag-pray sa Ginoo sincerely. That is worship. The prayer is act of worship. Kaya mao na ang pakigsulti mo sa Ginoo. Unya sa magtuon ka sa pulong sa Dios, approve unto God. Menes kanta, study to show thyself approve unto God. Kung nag-study ka, nga imong gipakita sa imong kinabuhi, kaya imong gi-apply, approve sa tubangan sa Dios. Accept. God's approve. God's accept. God's agree. Higala og migson, naka sa guideline of our service to God. O sa pagsimba mo, ingos pulos Ginoo, ang takna taliabot og karon muna nga ang tinuod nga magsisimba. Tikno ta magsisimba dili kay basta-basta simba lang. Mosimba samahan sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay mao kini ang gipangita samahan nga magsimba kaniya. Wow. Kanindot bagi kay higala ko migson, no? Kaya Dios espiritu o kinahanglan nga magsimba kaniya, magasimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay mao kining gipangita sa Dios nga magsimba kaniya. Balikon ako. Ang pulong sa Ginoo kinutlo sa Juan kapitulo 4 versikulo 23 o 24. Hinaot nga naa ka sa guideline sa pagsimba. Sayang kayo mong paghago. Bisa kung sao ni mong paninuod sa pagsimba kung wala ka sa guideline. Sayang imong pagsimba. Bisan si Cain ay kung pag-ingon nga, dili tininuod tong iyang paghalad. Ang iyang mga hinaguan. Mga first fruit. Sa iyang talamnon, iyang gihalad, pangutana. Gidawat pa sa Ginoo, wala. Wala sa guideline. Bisa kung sao paningkam. Basta lang makasimba, no? Kailangan makatunong ka sa guideline. Mao nang gisulti sa pulong sa Dios. No? Adili tanan nagtawag ka ng Ginoo makasulod sa ngaran sa lain. Ingon pa siya. Grabing reklamo nila. Nagpagula kami sa daghan mga yawa Ginoo tungod sa mungalan. Nagsangyaw tungod sa mungalan. Nagbuhat og daghan mga milagro tungod sa mungalan. Ingon sa Ginoo, pahawa kamo mututan, wala ko kamoy kaila. Wala sa guideline nga mailan sa Dios nga iya. Pero si Cain, si Abel, gidawat sa Ginoo. Nga naman, naa sa guideline. Improve our Christian life or level up our Christianity, kailangan nata sa the guideline of our service to God. Higala og migson. Sunod is, para to di siya masaysay pagayo. At tumiyagi, dili lang kay the guideline of our service to God. Ako giklaro tungod kay na ay monitor nini nga iya pong gamiton sa pagwali sa church. Improve our Christian life or level up our Christian life, kinahanglan na atong pamalandungan the guideline of our service to God, God's approval, God's acceptance, God's agreement or God's agree. Munang the guideline of our service to God. Sunod, the gifting of the Spirit. Nga ingon sa gitawag sa higala kumigson sa unang Korinto, sa 3, detod, sa balaan ng kasulatan, din sa Romans, sa 3, atong tanaw ni Galang Migson. Romans chapter 12, verse 3. No? Gagmay na bagay naglitra, pero sige lang. Romans chapter 3, at chapter 12, verse 3. Nga nag-ingon, higala og mga igsoon, nga naghihisgot sa gihatag nga gasa sa Dios. Gituyo kini aron nga
walay magpasigarbo. Dili maghinambog. Kay naa kita daghan ng mga gasa. Dili kita mo gamit sa labaw pa sa atong gihatag sa Dios sa ato. Kana lang ikot naa sa ato. Romans chapter 3 at chapter 12 verse 3. Kaya ako nagsulti pinaagi sa grasya nga gihatag kanako. Ngadto kanako ngadto sa matag usa kaninyo nga dili pag hunahuna sa labaw pa sa angay ninyo nga hunahunahon nga mahitungod sa inyong kaugalingon kundili sa paghunahuna uban sa kaligdong sibo sa gidrak-on sa pagtuo nga gihatag tiknot gasa nga gihatag sa Dios. Otro nako, sibo sa gidrak-on sa inyong pagtuo nga gihatag sa Dios sa matag usa. Kana sibo na bitaw sa kabubuton nga gigasa sa Dios nga ni kanato. Sibo sa atong pagtuo, dili ta mo gamit sa labaw pa nga maarangan nato. Yes, daghan ang mga gasa nga gihatag sa Ginoo, dili question nga isara ang gasa nga gihatag sa imuha. Ang question dia kung naa kay gasa nga wala mo gamita diha sa Ginoo. Igala og maigsoon. Subo sa igala og maigsoon. Gihatagan kitag mga gasa. Ang question din ha, kabantay mo atong talento? Talent? Naay 5, naay 2, naay 1. Dili question ang isara ang imong talento. Ang uban daghang kay mga talent. Maayo mo kanta, maayo mo gitar, maayo mo wali. Maayo pagid mo sangyaw. Maayo pagid mo dala sa mga Kristohanon. Ang uban maayo mo mukaon. Bitaw joke na. Maayo mo abi-abi. That is gasa. Take note, basig masayap ta, sa dili pagka-Kristohanon na kay daghan nga mga skill, mga talento. Ngaban, may kay mas malorti. Pero sa diha nga, maghiskot kita og spiritual gift, only Christian ang naaana. No? Subalik ko na kung ang gasa, isara, wala problema na, kinanglan gamiton. Ang problema diha, kung isa pa, unya, wala ni mo gamita diha as Ginoo. Parehitong niya, gilubong na lang niya. That is questionable. Igala og migson. Subo sa igala og migson, sultihan ko kamo, salamat sa naa sa Facebook Live, paliw comments, kaya ron nga atong ma-greetings unya. Katong ning basahon ang nag-comments. Katong wala nag-greetings kay kanina. So igala og migson, dapat gid nato isilsil nato sa tagsa-tagsa kalampatakan o kasing-kasing. Kung naa kay gasa, gamita para sa Ginoo. Kabantay ka itong walay gasa, aw naay gasa, unya gilubong pagid niya kay maningil daw ang Ginoo, so wala maghago. Ingon sa Ginoo, hibalo maday ka nga wala ko maningil ko wala maghago, nganong wala nang nimong gibangko, nganong imong gilubong. Mga anak pa unta to. O gikuha, gihatag dito sa nagpatigayon. Bidaghan inoon ang iya. Mao na igalag misyon. Ang daghan bidaghan pa inoon. Kay gigamit niya. Daghan kitag mga gaf. Gituyo kini sa Ginoo nga kanang labaw pa sa dili ta mo gamit sa labaw pa sa atong maarangan. Kanang gift lang sa Ginoo. Kaya aron dili competition ang pagpangalagad sa Ginoo, dili competition igala og misyon. Subo pamalandongon kay naay mga Kristohanon nga nagapangalagad o mga alagad sa Ginoo. Dili kay mga ordinaryo ra nga mga Kristohanon bisan mga alagad sa Ginoo gi contest na. Ay ako gyud.
Sumala sa lalom na kong pag-study. Na, ang iya na inoong giwali, ang iya na inoong pag-study, ang iyang kaugalingon dili ang sumala sa pulong sa Dios. Kay pulong gina sa Ginoo. So may tabo niya na igala kumingson, nagpagarpar sa iyang kaugalingon tungod sa gasa nga naunta sa iya. Pero gisulti sa pulong sa Dios nga dili kita magunong-una sa labaw pa sa atong marangan. Kung dili sumala lang sa pagtuo nga gigasa sa Dios nga ni kanato. Muna nga improve our Christian life or level up our Christianity, dili na kasunod kita sa guideline of our service nga God's approval na atadya, God's acceptance, God's agreement, o God's agree. Kundi the gifting of the Spirit. Gituyo ka na nga gitagaan kita gasa, ug di kita magnunguna sa gasa nga naa ka nato. Salamat ma'am sa nag-comment sa ato ra ng greetings unya ma'am ha. Damo nga nag-comment. Sigala kumingson. Dili palabuanay ang pagpangalagad sa Ginoo sa gasa. Nisimba ta diha, gigamit nato ang gihatag sa Ginoo sa ato, dili pagpagarpar. Kay walay lain nga i-lift up nato sa atong kaugalingon, kundi ang Dios ra nga tuwas langit. Nga mianis kalibutan, miampit sunod-nun pagkatao, aron bayra ng atong sala. Ug maunang naay Christmas karon igala og migsoon. Muna nga atong una atong gihisgutan, the word Christmas is higala og migsoon. Si Kristo gisimpa. Christmas is giving. Kay kung walay gihatag nga manluluwas, walay Kristo nga simbahon. Christmas is receiving, ug mauning magtao nga nagtuo nagsalig sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross, ang ayan nga mo sa ulog sa Christmas. Kay dili na kay Christmas is giving, Christmas is receiving, ug mao na atong part. Huwag tayong malilito dyan. Ginagamit natin yan. Tungod kay nagsalig kita, nagtuo kita. Kay mao ka nang ispikas aping sa pagtuo. Wala kitay problema sa pagtuo. Kaya tinuod nga ito mo dawat yun. Wala sad gibutang diri sayop ang pagdawat. Igala og mention. Christmas is worshiping our God. Christmas is giving. Christmas is receiving. Ug mao nang karon nagsaulog ang tibuok Pilipinas sa pagkatao sa atong manluluwas. Pero sa balaan kasulatan, take note, wala gibutang diri nga Disyembre ha. Mao nay sayop kung ikaw butang og bulan. Kaya ang Biblia wala gasulti. Dunay na bagbag na karon nga kauban na sad nga nagbutang gid siya bulan. Hoy, pagmata imo ra nang study. No? Dili na sumala sa pulong sa Dios. Mga Kristohanon po din taon ito. In taon kaluoy sa mga Kristohanon nga gyando. Busa igala og mga igsoon. Sultihan ko ikaw. Pastor, ako kay greatest niya kay magayon kita gamay panahon. Sultihan ko ikaw nga diin na ay klase nga gift nga gihatag sa Dios kanato. Okay? Gamay na lang ang oras. Ato ning basahon. 1 Peter chapter 4 verse 7 up to 11. Tanaw na to, no? 1 Peter, kanina lang last. Kaya mag part 3 ta. Higala og migsoon. Ay nindot gyud kaayo pamalandungan. 1 Peter chapter 4 verse 7 ingon sa pulong sa Dios, natay nagkalain-lain nga mga gasa. Muna nga dili ta magpalabuhanay. Okay? 7. Sa katapusan sa tanang butang nga nagkakaduol na. Ang katapusan sa tanang butang nagkaduol na. Busa batunin ninyo ang maayong pangunahuna, ang maayong painimuot alang sa mga pagampo. 8. Labaw sa tanan. Pag mainiton kamo kanunay sa inyong gugma sa usag-usa. Kay ang gugma nagbaton man sa daghan nga mga nagtabon man sa daghan mga sala. Sorry ha? Kay ang gugma nagtabon man sa daghan mga sala. Sa mga ang Diyos nagigugma kanato ug ang dugo mo'y nagtabon. 9. Batasanan ninyo
ang pag-abi-abi sa usag-usa. So dili palabuanay kun dili batasanon nato ang pag-abi-abi sa usag-usa pag dinasigay. Sa usag-usa nga walay pagbagulbol, Jess, sumala sa hiyas or hiyas gasa. In other words, nga gihatag sa matag usa. Gamitan ninyo kini alang sa usag-usa. Ingon nga maayong piniyalan, stewardship, sa pag nagsagkalilain nga mga grasya sa Dios. 11 last verse. Ang pagsulti kinahanglan magsulti ingon sa pulong sa Dios. Ang mag-alagad kinahanglan mag-alagad sumala sa takos nga gihatag sa Dios. Aron ang tanang butang sa Dios, ang Dios mahimaya, pinaagi kang Kristo. Iya ang himaya ug ang gahom hangtod sa kahangturan. Mao na igala og mga isuon. No? Kanindot pa. Iya ang gahom ug himaya. Nagkalilain nga mga gasa ang gihatag sa Dios, dili magkikunti sa mga Kristohanon din na. Okay? So akong libkason ang ikatulo. Improve our Christian life or level up our Christianity. Dili lang kay kinanglan nakasunod kita sa the guideline of our service to God. Nakasunod kita sa the gifting of the Spirit. Ikatulo is, kay na-under ani tulo is the godliness of spiritual. Ang pagka-Diyos nun, nga espirituhanon, nada Diyos nun nga dili espirituhanon, nakaangko na sa Diyos. Pero wala nagkinabuhi nga espirituhanon. No? Iyan usab sa espiritu, kay nakadaan ka baton sa balang espiritu, apan wala magkinabuhi nga Diyos nun. Kay naa sa carnality. Ato nang maisgutan. Sa sunod nga higayon ni Galag Migson, tulo kini, nga na-under nini, tulo kaer. Higalaw Migson, sultihan ko kamo, balik ko na ko ang pulong sinuga tudlo, nga dili ta magkuntis diha sa simbahan, kay walay lain nga to i-glorify ang Dios ra nga tuas langit. Mo ka na Igalag Migson. Okay? Dinin na ta sa mga gitawag siya oga greetings usan ni pag-atras sa kuan kining okay, salamat. Okay. Salamat Pastor Solomon Sungkit. Bradingkoy unahon. Narawan na itong mga greetings. Ma'am Ellen Mi Pagtain Kiamko. Ma'am, good morning. Inya God bless Pastor. Sister Maris Ringon. Amen. Salamat Sister Maris. Sunod Sir Palihog. Sa une. Brajuas, ingon niya, amen. Good morning Pastor. Salamat kayo. O kang Ma'am Vicky Abila Catilo Pabria. Salamat ma'am. Lipay kay ko. O kang Pastor Alan Gadjan Dailo. Salamat kay Pastor. Ingon niya, power ka Pastor. Amen. Makalipay makadasig. Sugad bida glory Pastor. Iya gyud ang dungog himaya des Ginoo. Natay part 3 Pastor. No? So salamat sa Ginoo. Dalaygon gyud ang Ginoo. Ginoo gyud padayon magpanalangin kanatong tanan. Improve our Christian life or level up our Christianity. Dili lang kay nakasunod kita sa guideline of our service to God, kinanglan nga nata sa the gifting of the Spirit. Sunod, ato lang gilakbitan gamay, the godliness of spiritual. Mao ka na Igalag Migson. Nay-under ani tulo ka el. Nindot gyud kayo hisgutan ang pulong sa Dios para sa mga tao nga iya sa Dios ug walay diferensya, tamis ni siya sa dugos. Apan kung may diferensya, paed pa ni sa panyawan higala og Migson, no? Pero may mong tambal ko naton dawaton. Higala og Migson, magamputa dalay kun og labing gamana ng mga Dios, Ginoo nga sa langit. Salamat gid kay sa imong pulong nga amo na patalinghugan karon. Panalangin kito sa imong kasing-kasing. Gitugyan sa ampo. Salamatan pinaglaman sa Kristo luwas. Amen. Salamat sa munito sa atong live, Preacher Ray, salamat, dalay gyud ang Ginoo. Preacher Ray, sabi na dalay gyud ang Ginoo niya na, no? Ang Ginoo gyud padayon magpanangin kanatong tanan.
This program is a paid program that does not